worldwide. Gina, anak. Pangandam sa imong mga gamit. Nga naman, ma? Mamauli ta sa probinsya. Ug adto na kamo eskwela. Ha? Hindi ko ganahan, ma, uy. Ano lang dita syudad, ma? Naiasikasuhon si Papa ni mo dito. Maog sige na. Lihok na aron makalakaw na ta. O, gidi ay, nga nauli na kadinis sa atong probinsya. O ginood sa gudi ay nga bayot na ka? Sana ko, girl, no, wadyag ko mag-expect, ani. Maog yun. Kalalaki ni mo sa una. Oo. Ya karon dako na kay kagtingog o bisag mga bata pa ta. Gwapo na ba kayo kapag elementary nato? Pero, mas gwapo si Alvin. Ha? Alvin? Imong prasaw na, God. Ikaw, no? Paguriya-guriya pa ka. Ni gwapo na ba siya og samot, girl? No? Lagi. Oh, makita naman gito ni Monia ba? Inig sugod sa to klase. Musta? Oh. Tinuod kiti ay. Di gwapo siya sa muot. Mahilis ko ha? Ha? Namuha ka Gina. Misamot kag kagwapa. Oh. No, wag ka makatingog. Sige man siya gulog-ulog na ako, good. Mura na hinuon kong natukan. Ay, kumanguyab sa nimo, girl. Sa to nimo, ha? Basin. Sige na, uy. Magduwa sa kog ML. Unya na ta magchika, uy. Hoy, girl. Ah. Hilig na ba kayo nag-ML si Alvin? Pagkigduwa niya. Aron, naway connection sa usag-usa. Tanawa yung account, oh. Ni-invite man si Alvin o rank? Ako ning i-accept, be. O, kinahanglan tarungon ganin na kong duwa aron. Mobilib siya na ako. Victory! Yes! Daog mi! Nice game, Chin. Thank you. Kining, wakay kuyog pa uli. Yatod di ka. Ha? Sige na, yatod di ka. Sige. Niya natas gawa sa inyo. Salamat sa paghatod, ha? Way problema. Dool ramasad. Kadyat. Unsa man ning imong gibutang sa akong dunggan? Buwak. Buwak? Wala gyud ko makabantay nga nagdakag buwak. Gikuha magulin ako sa atong giagyan. O gitago na ako para dili ka magabantay. Ka-sweet. Pero, thank you. Og manasad ha? Ha? Haba lang hair mo, girl. Kaayo! Gikilig ko niya ba? Isa ko, grabe, no? As in, after pila ka years, no, nataga na ganit taon ka sa imong crush. Og the moves na siya ni mo. O, di ba? Tunggiyon sa ko niya pagdad ma sa una. Oh. Karon siya na sa may magsigig patagad. Og syempre, ang pay sa kinana ko. Oh, mo lang ayaw naging pagpakipot pa, ha? Kung manguyab ka, ni suntag yun na yun. Ay! Recorded by X Thunder Gaming. Salamat sa paghatod mo na ako, permi, ha? Musod na ko. Kadyat. Ha? Oh. Gibutangan na sa niyag buwak ang akong dunggan. Kana. Angayan ka kaayo. Alvin, nga ano man eh. Sige. Usulti na lang ko nimo. Gina, ganahan kay ko nimo. Og nalipay ko kay magkasinabot ta sa tanang butang. Ilabi na gid sa ML. Nanguyab ka ba na ako, Alvin? O Gina. Og please, hatagi ko chance. Please. Ha? May uyab ka na? Oo, ma.
Wala ko'y mahimo, anak. Basta kay pagtarong lang gid sa imong pag-eskwela. Og likay sa tanang tentasyon. Nakasabot? O ma, ayaw ka bala ka. Dili mapiktuhan ani ang akong pag-eskwela. Kita sa high school. Asa ka mag-college? Dinhera siguro gihapon sa atong probinsya. Ikaw? Pagtunan ko pa eskwelahon ni mama sa syudad. Uy, mao ba? Magkalagyo na data ani. Oo. Pero tawag na lagi hapon ta. Kay mingawon magig ko nimo. Mingawon sa gidon niya ko nimo, Alvin. Maoday magulanon kay Kagnaong. Kay tuwa na day sa syudad si Alvin. O ma, Mubalik raman kaha siya. human sa iyang pag-eskwela siguro. Naaraman day na. Ayaw pa apekto, anak. Paspas ra kayo ang panahon. Og mas maayo nga mag-focus kasi mong pag-eskwela. Kay ka nang uyab-uyab na aragyod na. Di kasabot. Okay, ma. Ay, salamat. Nahumanagin na ako akong project. Sakit na sa akong likod. Ay. Oh, uy, hala. Huwag naman di ko makachat ni Alvin. Patay. Natuog na gid siguro to. Sige na lang ito pang luod pa. Matuog na lang ko kay duka na kayo. Tawagan lang niya to na ako, ugma. Ano nanawag pa mga? Alvin, ayaw na pang luod, Kod. Sorry na, Kod. Nawagit sa kong huna-huna kay... Nawag ko si mong huna-huna? Alvin, ayaw lagi lain na pagsabot. Una-una ara ko nag-eskwela baya ko. Busy ko. Nag-eskwela masab ko. Pero wati ka kalimti. Pero ikaw, sa'yo lagi para nimo ang kakalimtan ko. Dili lagi sa ingon, ana. Oh. Alvin? Hello? Alvin? Kipagnan ko. Dili na gid mo reply si Alvin sa akong mga chat niya. Nahiubos gid siya ako. Ako lang niya siyang paabuton nga mo reply. Dili sana ako siya sa mungkon. Mag-scroll na lang ako sa akong Facebook. Oh. Uy. Na may mga picture nga gitag si Alvin. Ay, nanakit si mga bagong friends dito. O gusto kong makaila-ila na nila pohon. Laay man, uy. Ay, mag-open ko sa MLB. Uy, nagduwa siya. Ayun pa. Tanaw na ko siyang history, P. Oh, sige pa din siya duwa nga wa ko. Ayun pa. Naasay laing kaduwa? Naasay kaduwa sa iyang history. Basig amigo ra ni niya. Sakto. Inig sim break. At doon ako sa syudad.
Ako sing surprise. Mauri adres si Alvin ay. Salamat kaayo, Tito. May isa pa yan. Mayasan nga akong bisita ka sa mong anak karon mestoryahan to mo. Ha? Nga naman day, Tito? Ay, nagramis ko ilay. Ang buot ko sa kalaki na bataan ito. Mahibawaan raw niya na ako, inigabot na ako dito, Tito. Surprise! Gina? Nakunsa man ka din eh. Love? Love, kinsa na? Love? Unsa ni Alvin? Gina. Gina, sorry. Baga kag now? Imong pa kong sudyaan kay wala ko yung oras nimo. Unya na day kay kalingawan din eh. Di man ni seryoso ako. Lingaw-lingaw naman eh. Unsa? Ayaw na ko kung patuhuaan na, Alvin. Padayon sa imong kabuang din eh. Kay dili na ko. Magbuwag ta. Gina. Radio's fine. It helps me forget for a while. Those days I had with Wag ko mag-expect nga makahimo si Alvin pag binuang nako. Tungod lang kay wakoy oras niya. Kay nag-focus ko sa akong pag-eskwela. Usahay, makaingon kita nga dili enough nga love ra ang naa sa usa ka relasyon. Kinahanglan nga mag-uban ana ang loyalty, pagsalig og pagsabot sa usag-usa. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni China nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naguluhan, to love again. when I don't wanna go on pretending love again. Ang maong kaagi gibuhaton no duwa sa radyo ni Carol Marie Hekain, utubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Iyadre silang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina.